Kapuya na Kapoy man di ay, maligog dagat. Kapoy man dahil malikay-likay. Kaya maligo ka mong dagat sunod. Hindi na ko, kapoy kong likay-likay ma. Kapuya, oy. Init kayo? Unya, ha? Asa ta? Mga tuloy, ta? Mga ta? Pati pagkuhat sa likod. Nya mo, ano mo? Kamo may sigkon ba na magalig dagat? Kamo malagi mo. Kapoy man maligo dagat dahil, likay-likay. Mata mo, wala ta kamo sa oras. Isa ma'am. Isa man. Ma'am. Ha? Luya. Isa man yung maluya na naglikay-likay siya dito sa dagat. Isa man yung likay-likay beach. Ganahan po mo na may bagong product yan nga energy drink. Isa na muna na product. Sino ba siya? Tingnan lang niyo ma'am. Energy drink? Oh, energy drink. Unsa na energy drink katong bitin na energy drink? Hindi. Unsa man na? Ito rin na siya ma'am, pero Gatorade nakadulog na mag-Gatorade. Gatorade daw. Oo, tuloy lang ninyo. Ay, mga anak ko nakabalo na. Nya, sure ka na mabastog niya na? Oo. Ay, ano ma'am? Kung asa man magtanaw mi Becky, muna na mi. Ano lang ko tanyo? Asa man nagay na energy drink? Ma'am, dira ma'am. Ha? Kani siya ma'am. Mauni karon ko ta na. Kani siya ma'am. Maayo ba ni siya? Oo, gwapo na Maayo ma'am. ni. Low volt na siya. Kanindot siya kay no sugar. Kani, tropical fruit. Electrolyte drink. Muna ka na grape. ni ako nagistingan ay nagipang-ingon. Kada ka man ay flavor. Muna ka sabi. Kasi Ibutang sana. Kani, gwapo gini siya ma'am. Kani siya. Mainom ka sa abnormal drink kung flavor. Uluyan na kayo abnormal na anak. na ma'am. Ay mo. Abnormal ganun kita na tanda. Ay, Diyos ko, Sir. binom ako. Painom ako, be. Bantay ka, ha? Inom nak. Tarunga po. Tarunga. Sama nak. Okay ra, epektibo na. Ay ma, nagsikip siya. Hoy! Sino? Gidi ay! Kita dong minum be. Hala, oh! Epektibo, tara na! Sino, gidi ay! Hoy, tara na! Kadugay ba? Oy, pagdating na ba? Kwento na ba? Ya, tara na, ya! Asa naman? Ha? Pilyo, sa man na, ya? Wala gasolina ma. Ha? Atay, mani, ay, gasolina? Wala na. Gasolina? May gasolina? Wala na. Pagtanong ba? Sige na. Ubas ay. Wala, lima na. Sige, tara. Itulak na ito na. Kain na yung mga patulak na pin. Ilan sa mga ani? Para kuan. Pwede na inom, Ikon. Itulak. Dagan na inom. Biya oy.